everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Okay, gagaw! Huh? Magkabuhi na ko nila! Og naaman sa ko sweldo. Makapakaon naman ko sa akong kaugalingon. Mauna! Mo nga bahawa na din eh, karon dayon. Bahawa na! Bahawa! Bahawa karon dayon! Bitaw pangawa oy. Bagagnaong. Pero naunsa ba? Naunsa ba kainin oy? Wa ka magtan-aw unsa iyang gibuhat sa imong bana? Okay na nimo? Okay na nimo magkadahaw din babayhana din hi? Papahawa aning babayhana din ni Irene. Papahawa adi ha? Kay kung di mo siya papahawaon. Ikay mo pahawa. Ano mo pahawa ba ko? Nga ako maning bay! Imo ning pinalit. Ah, Oh ha. Siradong bukog. Wa ka katingog kay dili nini mo pinalit ning baya. pero kami tag-iya ini. Pwede ba igo na mo ana? Mga una tagtiwas. Ano sa may Sa atukan? tukan on. Oh, wa man dita mga uno. Pero mga utaron Irene. Oh, tanawa. Tanawa ang sinakunda. Donut. Oh ha. Wow. Oh, nya, nga nung kamura may mga on. Bitaw, nganong kamo raman nga ni aman mi? Huh? Kinsa to ni tawag na ko bagagnaw? Kinsa man ray bagagnaw nato? Ako ning pinalit ang donut. Ako ning kwarta ang gipalit ini. Kung ako'y magbuot kinsay akong pakanon ini. Oo, nga naman sad. Uy, nga, di ba sad bidi mo pa kanon? Oh, syempre! Ano mamugos ba ka? Nag-away man ta. Kinahanglan pa ba ko na ipangutana? Human ko ninyo awaya? Nya mo kaon mo sa akong pinalit nga donut? Wow, bagag face! Baga naman are your faces. Oh. Ah, Unya, kaingon ma ang ginuubi nga, love your enemy. Uy, Rona. May pataka niya. Pakatawa mo ka, uy. Yung pakatawa ko ni Rona. Ano dahil, di tinudang akong gisulti. Pues, di ko mo love sa akong enemy. Kamera ni Irene ang mga urining donut. Period. Mga salpahis yun. Huwag ito pagkantawag apil sa donut. Sagdi na sila. Wa ta mahangol na. Yan, nahangol man ko. Kay hangol man kong donut. Aw, palitin mo. Dugay pa ko makakaon. Di nyo kakaantos og huwat. Mga away, Aw, pa-deliver na lang. Dugay palagi kay kung makakaon, ana. Gusto naman kay kumakaon karon dayon. Ay, ano na lang. Sige, mag-order ko. Pasuya ko dahil. Unya, Oh, yan. ingna sila. Mangayo ka. O ilisan lang, hindi ka abot sa tong gi-order. perfect partner kay ang donut o kapisa. Maog yun. Lami kayo sila parison. Irene. Uy. Mangayo lang ko duha ka donut. Ilisa lang dahil na ako inig-abot sa gi-order ni Ryan. Uy. Nag-order pa gidi ay? Oh, pagkuha lang. Oops! Oh, Kisay tag-iya ining donut? Angel. Kisay tag-iya? Mura man tag mga bata ini, uy. Tagain na lang na siya, good. Daghan bitaw ni. Di pwede. Ilisan lang itayo na inig-abot sa gi-order. Ako watang inyong gi-order. Di ko muhatag. Tao, good ni mo. But ka. Angel, di man sa takahurot ini, good. Duha ko ni ka box. Basta, di ko muhatag. Di ba na pangayo? Kay ilisan mo na. Oh, ngiga. Naman day abogado. Ikaw ba, Angel ba? Ayaw gud pag binata, gud. Muram kag batang way buot. Wow! Wow ha? Kamu pa'y mangayog pabor? Kamu pa'y musulti ang ingon ana? Grabe naman kabaga ang inyong fest. Mas baga pa man lapok nga agis baha. Sige na, good Angel. On the way naman bitaw ang gi-order ni Ryan nga donut. Oh, ngiga Bag-ora gani mo ni order on the way na dayon. On the way to the store kaha noon.
Pero dili on the way dinhi. Ilaron man sa ninyo ay. Mura man sa tagwa kasuway ng order-order pagkaon. Sige na, good Angel. Imo pa mo ginalisod-lisuron si Rona, eh. Naibog na ko ginagmayos donut, good. Imo pa mo batoson. Bitaw. Kakanuno na gyud kayo ko pa. Grabe jud oh, di gyud maluoy na ako oh. Ano'y luoy pa na nga. Dagoy biyas luoy na. Angel, tagain na lang na siya, uy. Ayambi pa. Sige na. Di lagi! Di ko. Ako'y nagpalit ani. Bisag ikaw pa'y mohangyo na ako, di yun ko. Sige. Tagaig duha si Rona. Ilisa na mag-upat. Sige. Upato na mong ilis. Tagain na dayon kog duha ba? Sige na. Dali ada yun, kay kakanuno na kaya na si Rona, oh. Ang bitaw. Grabe naman sa ka-Angel, uy. Imot siya kong gipaantos. Wait. Buntis ka ron, ha? Ha? Nanga ka? Aha! Katagaan ko unsa! Nanga ka! Oh, sakto ka sa. Nanga ka. Huwag ko mga, uy. Di mo ko na ibuntos si Rona, good. Ang bitaw. Huwag mo ko mga. Usa ba ka, ha? Muhatag ka, dili. Dili. Artiha. Baby. Oh, tanawa. The rider is now waiting at the store. Oh, tagain na nagdonut si Rona, good, Angel. Angel, tagaan na lang nato aron wa nay samok. Mora na imong isulti, ha? Wa gyud masud sa imong huna-huna nga posible nga buntis ni Rona. Oh, kung buntis siya, mas maayo nga tagaan na lang nato kay tingali makuhaan. Oo. Sige na lang, good Angel. So, wag gyud ka magduda kinsay nakabuntis ini niya? Di lagi ko buntis! Pwes paghuwat nga i-deliver inyong order. Di gida. Pahawa na din, Hebe. Pahawa na. Og dadaan ang imong donut. Kala mo ha, singka-singka pa ka. Papahawaon man dayon ko. Ngiga bag-or ganing namugos katagaan. Kapal mox pre! Kapal mox mo! Di na ko mag-surname mo, kaya masag kay angay tagog sir. Ha? Pare! Paring Ryan ako itawag ni mo, pare! Oy. Wa ko'y paki kung mag-share ka o dili. Basta kay pahawa na karon dayon. Oh ha? Naana nga mong gi-order nga donut. Dali ra lagi! Wat lang. Ako rin dawat. Kuya! Ha? Tunla na tanan ni mong donut, oy. Kay naabot ang among order. Irene! Oh. Irene! Asa naman ang donut? Di ba? Gibayran naman to ni mo daan? Irene! Diri mo na ta. Hala, nga naman na rin na. Giagbayan ni Ryan si Irene. Og, hala, pinahunghung pa o. Ay. Hala, namuha lagi ka. Selos ka? Selos ka taon! Nga naman selos man ko? Bitaw. Anong magselos man ka nga magtiayon man sila? Bisag hagkan pa na ni Ryan, karon dayon si Irene. Di yung kaangay magselos, di pa? OMG! Tanawa! Agay! Ay! Kuwang langgak sa ni Ryan si Irene! Hala, uy! Nasa na imong naong? Di naman na ma-drawing. Ang donut ang akong gihuna-huna, oy! We! Maba? Ang donut yun? Hala! Nanakalag ito silang duha. Hala! Gihagkan gid ni Ryan si Irene! Og samtang naglakaw sila. Hala! Rona, sa iba'y kasulti, ano, Joy? Lagert! Astang lingawan ako! Uy! Lingaw kay ko! Pero, ang nahitabo di ay, kolektor sa utang katong ni Apot o gipaninglan si Ryan. Nisaad man ko doang kanahan nga mubayad lang. Mubayad siya sa online kay wala gi siya cash. So, mao to. Giululuhan na sa dang akong amiga o gibayaran ang utang sa paing laki niyang pana. Mo ba? Tol, asa di karon? Pwede magkita ta? Asa naman sa magkita, uy?
Ikaw ba, mao nga dudahan na gid ko nila nga kabit ko nimo. Kay magkita-kita man tas gawas. Mao ba? Aw, kuno na, sa suda lang ta makita. Nag-joke ka? Medyo. Bitaw, nakas opisina ron? Nagro sa opisina. Mga na lang tingali ko. Doon naman ko karon diha. Mao ba? Sige, ali dayon. Indutan na imong gisulti karon eh. Sugaton di ka. Stoy, ay nalag sugat-sugat no. Mo anak ra ko. Sige. Pabuton di ka. Woo! Woo! Ngano ka? Kailan ko bagus kalipay. Kauigod nimo. Sige na oy, bye-bye na. Mo anak ko. Okay, amping. Bye. Nung samtungtuhan na. Murang manug iya kong uyab. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.